Good morning. Good morning sa tanan. I will get the gulay for summer. Matura ako ko subong ka sabaw kalaga ako. Ang lutuon ko, nakuhaan ko lang dyan mga kamuti. Uyo naman yung sinabawan. Ang sinabawan ko kisa sabaw lang kita away ka ng kaang gulay ang sabaw lang. So kung kanaan mo buro simple may extension man wala kaang katapon maktan mo kalugbati gulon ko kaya kung gulon ko para manaringisin dumadiyan ng para diya rumanang tubo sa mga kilid-kilid diya kung gulon ko tulad diya rumadam tubo so amo da teknik kung makadining kita nga hindi makatay tayo ng lubati ta so amo da puno na amo da yung puno na kalubati. Matarithi medyo matarithi may ganit na mabunyagan tanom ko kay adlaw-adlaw ginabunyagan ko dyan so maguran so paayaw gawaya mga tanom ko ka kaon ka tubig paayaw sila kaon ka tubig soon laktan ko daya mamo nagaubo-ubo gamay. Siyempre sa klima man subong laktan ko kadahon ka labog dayang labog namit diya sa manok ti laktan ko para nga magkaraaslom ang anang at tinula. Kung may tanong ka, easy lang kung gusto mo magkaon ka gulay, bisan simple lang gulay, may tanong ka dun. Amo man lang dyan akan nga tanong malabo. Yan. Amo lang dyan puno na. May pag-udo mang nagtubo, ganit di manami tubo na. Ay napatay diyan nagbigad. Ay kung inspihan ko gani katong black pepper. Kagkuan black pepper kag chili flakes or chili powder nako napatay nga din yung pawan nako sa Palawan pa din naghalin sa ating kagkuan labo. Ako sa tiris na yung kanam ko tiris. Ayan, bye bye tutuon ko dayay para igma sa akin alaga natugtaw ta na kaina mga 11 dyan so bagulak kamahaw inubos ang sabaw na tinutuan ko liwat ka dyan alugbati. Okay, bye bye.